Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello, good morning! Kumusta sa mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas nga padayon gihapon nga nakikuban kanato sa GMA Regional TV Live. Makita ninyo matag alas 8 sa buntag Lunes hangtod sa Biyernes nang hinaot mi nga naamo sa maayong kahimtang ug panglawas. Ilabi na nga naamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimay, trabaho o bakaha, negosyo. Good morning, partner. Good morning, partner Nix, and good morning mga kapuso nga nani kay sikay ug adunay gipang kuri-kuri din ha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Welcome na usab sa ato ang morning show program. And dapat di gihapon kita magkumpiyansa mga kapuso kay wa gihapon himpit nga nawa kining COVID-19 virus. So palo gihapon kita sa tanang proper health protocols. Ug sa mga mahiligon din ha sa sayaw, sama sa ko ang partner Nico. Apil na mo sa GMA Regional TV Live Dance Challenge mga kapuso. Gamit ang music team sa ato ang morning program, pagbuhat mo og inyong kaugalingong dance moves. Chance na ninyo mga kapuso ipadala sa GMA Regional TV Live official FB page ang iyong dance moves ug apili sa iyong pangan ug location. Kay kun mapili mo, yun kay gayunan nga makita ang iyong kaugalingon sa telebisyon. Apil na kapuso sa GMA Regional TV Live Dance Challenge. Sa mga kapuso, karong buntaga, atong masaksihan unya ang part 2 sa ato ang interview ni kapuso actor Dennis Trillo ug ato pa siyang mas ila-ilahon pa. Ug ato sa hinabi ang usa ka Coast Guard officer nga gipasidunggan og Maritime Award for Sea Bravery human nga naluwas niini ang 62 ka mga pasahero sa nalunod nga barko niadtong miaging tuig. Ug atong ila-ilahon kini usa ka tinun-an nga negosyo niya, biodegradable phone casing aron makatabang sa kalikupan. Sa atong baliklantaw karong buntaga. Sa mga mahilig mula agdiha, nakahibaw ba mo kung asa gikan ang pangan sa isla sa Bantayan? Dihang si Governor General Sebastian Hurtado de Corcuera pa ang nagduma sa Pilipinas niadtong 17th century, padayon nga giharas sa mga Moro pirates ang mga Sugbuanon, hinungdan nga nagtupot og mga watchtowers ang mga mulupyo sa maong dapit. Gumikan niini sagad sa mga pirata musyagit og bantayan. Bantayan kun makita na ang maong mga watchtower. O kung ihubad kini sa Ingles nagpasabot nga to keep watching o keep watching hangtod nga nahimo na kini nga opisyal nga pangan sa maong isla. Sa milabay ang panahon usa kini sa mga naila na gyud nga tourist spots dinhi sa lalawigan sa Subo nga nindot bisitaon kung mahumanata niining COVID-19. Karon mga kapuso, mahinabi na ni Cecil si kapuso actor Dennis Trillo. Throwback tayo sa mga successful projects mo dito sa Kapuso Network. Could you give one word lang to describe your role sa mga iconic projects na ginawa mo, like Mulawin? Well, siguro, dun sa lahat ng mga projects na yon, sa tingin ko, masasabi ko lang, lahat yon iba-iba eh. From fantasy to love story, drama, action. Masasabi ko nagkaroon ako ng diverse na Totoo. mga characters na pinortray at mga distinct na din at the same time. Among the many projects that you have done, especially for TV, ano talaga yung tumatak talaga na role para sa'yo? Isa na rin siguro yung Response Lover, siguro. Tumatak yun sa akin kasi hindi siya yung conventional na role na pinoportray mo din. Magugulat ka dun sa mga taong lalapit sa'yo na nakarelate. Kasi hindi mo akalain na makaka-relate sila sa ganong klaseng characters at ganong klaseng kwento.
Totoo talaga yan. You portrayed that role really, really well at marami kang naantig sa pag-portray mo na Thank role you. na yon sa My Husband's Lover. And ngayon, Dennis, bibida ka sa bagong weekly series ng GMA, ang I Can See You, sa Truly Madly Deadly episode. Very intriguing yung title, truly, no? Madly deadly. Please Oo nga tell us eh. about your character. Well, as much as possible, ayaw kong magkwento about doon sa character ko. Pero doon pa lang sa title niya, yung Truly Madly Deadly. It's a sign na medyo may pagka-dark itong kwento na ito. And considering ito kasi yung parang finale nung I Can See You na series. So, na-excite kami dahil syempre makakasama ko si Jen dito, tapos makakasama ko ulit si Rian Ramos, and makakatrabaho ko yung isang grupo na talagang pinaghirapan nila yung preparation nitong buong project na to. What do you truly, madly, deadly like about this episode, Dennis, na pinaghandaan nyo talaga lahat? Well, siguro ang gusto ko about this episode, hindi siya yung ordinary na series na mapapanood mo. Yun, katulad ng sinabi ko, medyo dark siya. Tapos halos lahat ng mga characters namin dito, kahit characters ni Jen tsaka ni Rian, lahat nandun sa gray side ko. What has been yung challenging part din about portraying your role sa episode na to? Lalo kami mag-challenge dahil mapipilitan kami magtrabaho sa isang lugar na nakalock-in kami doon for siguro mga 4 to 5 days. Tapos magiging extra ingat ang lahat dahil gusto namin maging safe at hindi magkakasakit ang lahat. Siguro yun yung pinaka-challenge doon na bukod sa iniisip mo yung trabaho mo and yung role mo, iniisip mo rin yung overall safety mo every time, 24/7. Masaya din kami bilang viewers na nakabuo kayo ng bagong episode na naman. But what will our Oo nga viewers eh. Thank learn? Oo, what will our viewers learn from this episode, ang Truly Madly Deadly? Never trust anyone. Yun siguro. Huwag kang basta-basta lang magtitiwala, lalo na sa age ng ngayong digital age, lalo na ang daming mga identities na nahahack. Kaya huwag ka lang magtitiwala agad-agad. Siguro yun yung pinaka magandang lesson na matututunan nila dito. So please invite everyone, lalo na dito yung mga viewers natin sa Cebu and the rest of Visayas, and why they shouldn't miss this episode. Ayun, sa lahat po ng mga nanonood, iniimbitahan ko po kayo, abangan niyo po yung bagong series namin. Kasama po namin dito, of course, si Miss Jeneline Mercado, Miss Rian Ramos, and myself. I Can See You, Truly Madly Deadly. Ito po ang final episode nun, kaya sana po abangan niyo tong extraordinary na love story na to. Daghang salamat for doing this interview. Thank you. Thank you. Dalit ni Dennis Trillo ang laing episode sa I Can See You series, ang Truly Madly Deadly episode nga di gayo din yung angay sipyaton mga kapuso. Daghan paminggiandam para ninyo, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, subling na highlight karon kining bayanihon nga buhat sa usa ka Coast Guard officer tungod sa iyang pagsalbar sa mga pasahero sa usa ka barko nga nalunod niadtong miaging tuig. Karong bag-o mga kapuso, gihinganlan ni siya nga may makadawat unya sa award sa International Maritime Organization for Bravery at Sea. Karong butaga mga kapuso sa spotlight atong ilailahon siya si Probationary Ensign Ralph Barahan. Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you so much, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sir, can you take us back to the moment ni atong November 2019 katong higayon nga nalunod kining MV Siargao Princess ug sa imong gihimo, sir, pag-rescue sa mga pasahero? From Port of Loon, sakay mi sa MV Siargao Princess. Then paghawa sa barko,
okay pa ang dagat, no? Wala pa na siya bawd-bawd. Pero pag lakaw na mo, pag hapit na mo doon lang sa Cebu nga port, dito na ning kusog ang bawd. Dito na nakamata ko actually sa kagubot sa mga passengers, no? Then mo to I started calling my wife na nagpaibok nga ni netabo na medyo kusog-kusog yun ang bawd. And then wala po nagmind, abi na ko nga dili ra nga nakagrabe ang situation. So ning kalitra o kusog na gyud ang bawd, and then ning sulod na ang tubig sa atubangan. So I immediately I took the initiative na ipalikod ang mga pasahero sa atubangan para di sila mabasa. And then nakita gyud na ako nga nag-white caps na ang mga bawd. So I decided to call mga pinakaduol na substation sa Coast Guard sa ato nga area. So gitawagan ako sila, alerting them na medyo distress na among barko. And then after that, nakita na ako na ningsod na gyud ang tubig. Ug dili na mi balance kay murag kuan na gyud, dili na gyud level ang barko, no? So akong gingnan sila nga sige suot na mag life jacket. And then I call, kasi walang mga crew nun sa baba nung nagkakagulo na. So itawag na ako mga crew. And then ako silang gingnan nga tagag life jacket ang mga bata guys. I-make sure nga na life jacket ang mga bata. So after that, I went upstairs sa kapitan. And then ato na ako nakita no nga medyo gubot na gid sila sa mga crew sa kapitan. Kapitan pod murag wala na po siya sa iyang murag naratol na po siya. So ako siyang ginan, I think it's better na to declare abandon ship. Na convince ako siya nga dapat na abandon ship. So after niya nag-go-sick na siya nga okay na, gi-rush na ako mga pasahero ato sa SOD kay naman sa ubos bitaw niya na sila sa close ilang ang passenger area. So ako silang ginaog, pag naog na ko nila, ako na silang gi-announce, abandon ship na tayo. Nya usa-usa ra na sila gipaambak. And after that, mga wala pang 10 minutes. Wala pa 12 minutes ning start na gudugpan, ning totally submerged na gud ang barko. At that time, gihuwat yun na ako nga tanang pasero makagawas. At the same time, pabalin-balin ko life raft just to make sure na okay sila, okay lang moral, para magpadayon may kay almost dugay-dugay na po may palutaw-lutaw po. And then all the weak, yung mga may sakit, and then mga bata, kay murag daghan-daghan man tog nagibati ato kay padung magsimala. Actually, tinabangay ito nga effort na mga pasahero during that time. Nagtinabangay gud ni. Dili lang gud siya ako personally na gi-save na ako sila tanan. And cooperate sila. Cooperation, tinabangay. Your reaction, sir? Usa ka sa hatagan ani nga distinction, sir, sa IMO, sir, tungod ining bravery at sea. Overwhelmed. And then, syempre, naapo diha ang pressure, no? Kay, syempre, during recognitions, people expect something from you. I think it's more of a responsibility now na to always do better. After that, what happened, sir? Sa una na, sa kuan man ka, Southern Cebu man ka na-assign, sir, no? Pero right now, wala na ka na-transfer na kauglayan nga assignment, sir? Yes, sir. Before, I was an enlisted personnel. So, na ako sa side sa law enforcement and maritime safety. After that, I was given the opportunity to apply for commission to a commission officer. So, nag-training ko for pila ka months to become an officer. Then when I graduated,
I decided to be part of the nurse corps or the nursing service of the Philippine Coast Guard. You a nurse by profession, sabi di iPod, Sir Ralph? Yes, sir. I'm nurse by profession. Doon na ba'y ubang mga pasahero nga up to now, mo contact nimo? Doon na ba may mga communication after what happened? Pagkakaroon, yes, may mga pasahero labi na katong pamilya na usa ka pamilya napa may contacts through Messenger, Facebook kay say mag chat pod me kamusta nay yan. Salamat po kay sila kalimot and di po ko kalimot nila kay kung di po tungod sa ilang cooperation gyud no siguro lahi ang news may tabo. Ikaw, sir, of course, gi-recognize ka sa imong courage, sa imong bravery. At si sir, kung doon na kay mahatag sab nga mensahe sa mga nagtan-aw na to, sir, aning imong experience, sir, atong higayon na unsay gusto nimong i-share sa atong mga viewers. Filipinos are known for bayanihan. When magkalisod na gani, we don't forget na magtinabangay. I guess dapat ma-highlight is kung unsa may nagtinabangay mga survivors. Dili ni about lang nako about ni cooperation, trust sa usa-usa. Ako ning i-share gyud nila nga award. All right, thank you so much, sir, sa pag-uban ka namo. We wish you well o congratulations sa imong award pod, sir. Makapuso, si Probationary Ensign Ralph Barahan, ang bulanon na Coast Guard officer. Thank you, sir. Thank you, thank you. Balik po mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong butaga atong ilailahon kining batan-on nga estudyante pa ni siya apan doon na yung mga entrepreneurial skills, mga kapuso, nag-manage na siyang kaugalingon nga kumpanya. O karong bago, mga kapuso, mi-introduce ni siya og mga biodegradable nga mga casing sa cellphones. Nganong maanindot man kini kayo nga produkto pagtabang sa atong kalikupan, ato siyang ilailahon karong butaga, mga kapuso, si Nicole Ong O. Good morning. Good morning. Hi Nicole, good morning. Unsay nakapa-ideya nimo nga mopagawas mo ining inyong biodegradable nga mga phone cases? Daghan kay plastic every year malabay because of phone cases, and kini mga plastic di sila dali ma-decompose sa atong landfill, so mapuno atong landfills ani kung si taglabay, di ba, mga plastic anya, mga basura. So naka-idea ko ganahan kung himo og casing na if i-bury nimo sa imong garden or backyard ba, over time pila ka tuig mahimo ra gyapon siya balik into hugaw lang gyapon, so it just turns into dirt. Unsay material nga gigamit ini Nicole, asa man ni gigama ning imong mga biodegradable nga cases? So the material we used on the biodegradable cases are bamboo and wheat. So these are both compostable materials, and then we make these cases just in Philippines, so it's made in Philippines, and then the materials we also sourced it here in Philippines. At 20 years old, Nicole, batanon pa ka, estudyante pa ka karon, pero murag ang imong usa na sab nga gitutukan karon ang imong mga business nga mga interests. Can you tell us more about this? So ever since I was 17 years old, I've started my business, and I've always been interested in phone cases. And then this year, I decided to take a step towards environmental friendly na phone cases. So this is why I created the biodegradable cases, and so far this is the business I have now. And then at the same time, I also have 4 NGOs that I'm also helping. That 3 are based in Cebu, and then 1 is in Manila that helps farmers in Tarlac, Pangasinan, and Misamis Oriental. So my first one I'm gonna talk about is Bayanihan para sa Magsasaka. So this is the one that helps mga farmers in Tarlac, Misamis Oriental, and Pangasinan. And then the other one that I'm helping is Project T Superhero, which is based in Cebu, and they help mga jeepney drivers here in Cebu. And then the third one I'm helping is Another Meal, Another Day, which helps mga families in Cebu City, Lahog, that were affected by the pandemic. And then after the last one I partnered up with recently is Para Kay Kuya.
and they help jeepney drivers in Manila and Cebu. So they have a team in Manila and Cebu. Unsay puho future plans nimo puhon Nicole? Doon na pa kay plano nga introduce na sab nga laing produkto? Maybe more phone units we can cater to, or more products like mga tablets in ana. So that's a future plan for now. And to help more NGOs in the future also. Sa mga siguro viewers nato karon Nicole nagtan-aw, ikaw batanon pa ka nagsugod na sa pagnegosyo, doon na kay mahatag ang mga tips kanila? If you're starting in business and there will be days yun na you will go with kanang walay sales in ana, don't give up lang yun, and then keep lang yun selling, keep posting. I think that's very important to be consistent yun. Alright. Finally Nicole, message lang nimo sa mga nagtan-aw nato nga kani interesado gyud magnegosyo, dili lang gyud kinahanglan nga kanang sa may kinahanglan nimo i-devote imo yung oras ug ang imong interest ani, og of course pwede gyud mga batan-on like you nga mo engage sa business. Yeah, I think you can engage in business as long as you have the time, you have the interest, hard work, and your passion for it. If you have the drive, then you should go for the business kid. Pahabol lang nga question Nicole, giunsa kuno pagbuhat sa kining imong biodegradable nga case? Doon na machine nga mo buhat ani nya giunsa ninyo pag nga kining mga materials ang gamiton, ang katong wheat ug ang bamboo? So ang gigamit gud namo is it's really bamboo based gud ni siya, and then the wheat is just for the color. And then I also included plant based biopolymers which can help protect your phone, so which makes the phone case sturdier. And then also, since we have engraving on it, we made sure that the machine that we use is toxic free. All right. Thank you so much sa mga advices pod nga gihatag nimo kanamo karong buntaga ang batanong negosyante mga kapuso, si Nicole Ong-O. Thank you Nicole. Thank you, Nico. Sa Biztalk mga kapuso, part 2 sa interview ni Cecil kang Dennis Trillo, ug mas naila-ila pa nato ang kapuso leading man sa iyang magikahiligan ug gikabisihan karong panahona sama sa acting ug music. Samtang naila-ila nato katong bul-anon nga Coast Guard officer, probationary ensign Ralph Barahan ang iyang bayanihon nga buhat pagluwas sa mga pasahero sa nalunod nga barko ug tungod niini giila siya sa usa ka international nga organization. Ug mga kapuso, naila-ila sab nato katong batan-on nga negosyante ug estudyante si Nicole Ong-O. Dili lang business ang iyang yuno na makapuso, apan ang kalikupan sab tungod kay mi-develop ni siya og environmentally friendly nga mga produkto. Nito pa minaunsil nga gawas sa diri sa Pilipinas, international organization na ang ila sa kabayanihon ni Ralph. Wow, kanindot aning istorya, Filipino helping other Filipinos. Mabuhi ang bayanihan spirit nato mga Pinoy. Usa mga kapuso, haom kaayo ang among ibilin nga pabaon alang kaninyo this morning. Bravery is not the absence of fear. Bravery is feeling the fear, the doubt, the insecurity, and deciding that something else is more important. By Marl Manson. Sa mga gusto mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sa baka puso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Thank you mga kapuso sa inyong padayong pag-uban kanamo matag buntag. Thank you for joining us this morning mga kapuso. More inspiring stories pa ang among idalit kaninyo, so tutok lang kada buntag din sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon, kita kaypon mag-uban kapuso that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, or keep safe always.